Karong panahona nga dili na maka face-to-face ang mga kabataan sa ilang mga maestra, uhaw sila sa mga butang nga angay nilang makatunan. Apan diay usa ka grupo sa mga kabatanunan sa Albuquerque, Bohol nga nihimo og pamaagi. Ato kining sayran sa report ni Chalo Valiana. Nagtuod og Kariton kining mga batanon. Gawas nga 1.5 kilometros ang gilayon sa sitio Pandan, barangay Bahi. Nga mo'y ilang adtuon, lisod sab ang pag-abot sa agianan, ilabi na nga habog nga parte. Kinahanglan nilang makabuelo sa pagtuod og paspas sa Kariton. Apan baliwa lang kini sa mga ate ug kuya, aron lang matudloan ang mga bata nga wa makatungha gumikan sa pandemya. Ang ingon ani nga proyekto namugna sa Sangguniang Kabataan sa barangay Bahi, inubanan sa iyang SK kagawad ug usa ka volunteer. 80 ka mga bata ang ilang natudluan ug ana-ana sila sa ikawalo nga session. Gitawag nila nga Tulak Karunungan. Buot sa mga SK officials nga magsilbi alang sa edukasyon sa mga bata ug mapadayon ang ilang pagkaton kay siguradong naburyong na sa ilang mga panimay. Sa ilang session, ang mga bata kinahanglan magsulob og face mask ug naka-physical distancing. Mga kinder hangtod sa grade 4, papaminawon og storytelling ug dunasay ehersisyo. Ang tinuturo po namin sa mga bata po ay yung tracing of letters, basic reading, basic writing, identifying colors and shapes, at saka yung spelling. Tapos po, ini-impart po namin yung paano tayo maghugas ng kamay. Nakauyon og suportado sab ang maong proyekto sa mga inahan sa kabataan. Okay lang sa akin na ihatid ko dito yung anak ko kasi may matutunan din naman sila pag uwi niya. Gusto ko mag-attend ng school dito kasi marami akong natutunan. Tapos na masaya ako na marami akong kaibigan dito. Kung dakong hagit ang pag-adto sa lugar gumikan kay pasaka ang agianan, mas challenging sab ang pagbalik kay padulhog man. Apan carry lang kini sa mga kabataan kay nagahi nila ang usa ka adlaw sa mas mabungahong paagi. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.